Mayong hapon mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalomnon. Nga guys, ako naghangyo sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabting nga Mayor Eric Espahulio o mga kauban. Unsa may rason nga ato malang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan diri sa atong lungsod. Kuan guys, sa tanang mga negosyante nga ganahan mohimo og negosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga maghimo og negosyo diri sa among lungsod. Kay aron unsa may rason nga unsa may mga advantages nga maghimo man og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ang advantages guys, ang turismo diri sa lungsod sa Matalom nagpabilin or nagpadayon ang pag-usbaw nini. Nagkadaghan ang atong mga turisto nga na-discover niya, nagkadaghan sad ang mga turista nga mosuroy diri sa lungsod. Ikaduha guys, ang advantages kay nanatay pantalan. Gihimo ni nagbudget ang atong Mayor Eric Espahulio nga magkataas ang atong panalan aron matagag maayong serbisyo o doon na po yung mudunggo nga gikan sa Bohol o Cebu ng mga barko. Niya, akong nag-aawag sa tanang negosyante, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa lungsod sa Matalom. December 7, 2021. Ugma po guys, way trabaho kay holiday. Way kuan niya walay mo office ugma po kay holiday man. Ni kuan ni adlaw ni Mama Mary ba niya. Welcome to my channel. Welcome to Matalom. Balikon ko, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric Espahulio aron mga kauban.